Proverbs 8 verse 17. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Kung sa ingon ni Lord isuon, ingon siya nga gihigugma niya ang mga tao nga nahigugma kaniya. Ug ang mga tao nga nangita sa Dios makakapla gayud. Ang tao igsuon nga nahigugma sa Dios mangita gayud kana sa Dios. Ug ang tao nga matinud-anon nga mangita sa Dios makakapla gayud kana sa Dios. Iya gyung makaplagan kung asa ang Ginoo. Makasulod gayud siya sa gingharian kung asa ang Ginoo. Kung matinud-anon ang imong paghigugma ngadto kaniya. Kung tininuod ang imong gugma ngadto sa Dios, maningkamot gyud ka igsuon sa pagpangita sa Ginoo. Kung ang imong gugma tinuod kana. O kung tinuod ka ng imong gugma ngadto sa Dios igsuon, adunay himuon ang Dios kanimo. Nag-ingon sa Proverbs 8 verse 21, that I may cause those who love me to inherit wealth, that I may fill their treasuries. Kung sa'y buhaton sa Ginoo igsuon, kung tininuod ang imong gugma kaniya, ingon siya himuon niyang dato ang mga tao nga nahigugma kaniya. Gusto ka ba niya na igsuon? Apan, nganong naa may mga pobre? Nganong dili man dato tanan ang naa sa kalibutan? Nganong ang matinud-anon nga nag-alagad sa Ginoo, dili man sila dato? Mas dato pa man tung wala nagtinuod sa pag-alagad sa Ginoo. Igsuon, dato lang sila dinhi sa kalibutan. Apan ang gusto ni Lord nga himuon kang dato didto sa langit. Gusto ni Lord nga aduna kay balay sa langit. Gusto ni Lord nga aduna kay lugar sa langit. Gusto ni Lord nga daghan kang bahandi nga langit nun, dili bahandi nga yutan-on. Mao kanay gusto ni Lord nga mahitabo sa tong kinabuhi igsuon. Importante gyud kay igsuon nga sa kanunay mangita kita sa Ginoo. Importante gyud kayo igsuon nga sa matag adlaw mangita kita sa Ginoo. Sa matag adlaw ipatigbabaw nato ang gugma sa Ginoo igsuon. Tungod kay nag-ingon siya sa Proverbs 8 verse 34, blessed is the man who listen to me, watching daily to my gates, waiting at the post of my doors. Mao kana ang angay natong buhaton igsuon. Nga sa matag adlaw magsampit kita sa Ginoo. Sa matag adlaw manuktok kita sa pultahan sa balay sa Ginoo. Kay tungod niya na igsuon, magmalipayon gyud kita kung makasulod na kita sa balay sa Dios. Kung sa kanunay nanuktok kita sa pultahan na kung asa ang Dios anaa diha sa sulod nagpuyo. Kung makasulod na kita ni ana nga pultahan igsuon, ang hingpit nga kalipay atong maangkon. Tungod kay ang Dios sa kanunay muhatag ni ana. Kung ikaw matinud-anon nga nanuktok sa matag adlaw, kung ang imong gugma matinud-anon ka na igsuon, nga sa matag adlaw walay laing gisampil, sa matag adlaw walay laing gipasidunggan, sa matag adlaw walay laing gialagaran, kung dili ang Dios lamang. Tungod kay sa kanunay igsuon, kung magpadayon kita ni ana, ato gayud ka na makaplagan o kahimutan gayud kita sa Dios. Tungod kay nag-ingon sa Proverbs 8 verse 35, for whoever finds me finds life and obtains favor from the Lord. Gusto ka og pabor ni Lord igsuon? Panuktok sa iyong pultahan sa matag adlaw. Gusto kag pabor sa Ginoo igsuon? Sampita ang Ginoo sa matag adlaw. Gusto ka og pabor sa imong kinabuhi, sa imong pamilya igsuon? I-priority ang Ginoo sa matag adlaw. I-priority ang pag-alagad o pagsimba kaniya sa matag adlaw. I-priority sa imong kinabuhi ang Ginoo igsuon. Hatagi og panahon o higayon ang Ginoo sa matag adlaw. Higugma ang Dios igsuon sa matag adlaw aron imong makaplagan ang tinuod nga kinabuhi ug kana nga kinabuhi igsuon kalipay kana nga wala nay katapusan. Tungod kay mao kana ang gitawag nga kinabuhi nga walay katapusan. Ang imong kalag igsuon nakaangkon na og kinabuhing walay katapusan ug nakasulod na ka sa balay sa Ginoo. Tungod kay imo nang naangkon ang tinuod nga kinabuhi nga kauban ang Dios ug mao kanay pabor sa Ginoo nga ihatag gayud sa atoa ug ato gayud kanang maangkon igsuon kung magmatinud-anon kita kanunay diha sa atong pagtuo, sa atong pag-alagad ug sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Atong ikinabuhi ang Dios sa matag adlaw igsuon. Tungod kay kung dili nato ikinabuhi ang Dios igsuon, nag-ingon sa Proverbs 8 verse 36, but he who sins against me wrongs his own soul. All those who hate me love death.
Mao na igsuon ang padulngan sa mga katauhan nga wala mahigugma sa Ginoo. Mao na ang padulngan igsuon sa mga tao nga wala nagnutinudaanon diha sa Ginoo. Mao kana ang padulngan igsuon sa mga tao nga giilang gi tagaan og priority ang ilang kaugalingon. Wala nila gi priority ang Ginoo. Mao kana ang padulngan sa mga tao igsuon nga wala nahigugma sa Ginoo. Ang ilang gihigugma mao ang ilang kaugalingon. Mao kana ang padulngan sa tao igsuon nga wala nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Wala nag-alagad sa Ginoo sa matag adlaw. Wala nagpasidungog sa Ginoo sa matag adlaw. Wala nanuktok sa pultahan sa balay sa Ginoo sa matag adlaw. Wala niya gikinabuhi ang Dios sa matag adlaw. Mao kana iyang padulngan igsuon. Mao kana ang iyang kalag malaglag gayod yadto sa impierno. Ang iyang kalag mamatay gayod hangtod sa kahangturan. Tungod kay wala man niya pasidunggi ang Dios sa matag adlaw. Og kana nga buhat igsuon, kung dili ka magpasidungog sa Dios sa matag adlaw, nahigugma ka sa kamatayon. Ug ang imong kalag makaangkon gayod og kamatayon, ug dili ka na makaangkon sa kinabuhing dayon. Kung sa kanunay igsuon, ato gyud buhaton ang mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ato gyud buhaton ang mga butang nga iya sa Dios. Ato gyud buhaton ang mga butang nga makapahimuot sa Dios, makapahimaya sa Dios igsuon. Dili ng mga butang nga dili makapahimuot kaniya. Aron sa ingon, ato gyud makaplagan ang tinuod nga kinabuhi ug makasulod kita sa balay sa Dios. Amen. God bless sa tanan.